Napatay ang 65 anyos nga rider human mibangga sa pick-up truck ang iyang motorsiklo. Nahitabo kini sa National Highway sa Barangay Mapaslud Sur sa Dawin, Negros Oriental kagahapon sa buntag. Ang rider ug ang anak daling gida sa Silliman University Medical Center apan wa nay kinabuhi ang amahan pagdangat sa tambalanan. Kritikal usab ang kahimtang sa anak niini. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayran nga ang motorsiklo nagdagan subay sa outer lane sa National Highway paingon sa Zamboanguita. Nagsunod kini sa pick-up truck nga nagsubay usab sa outer lane. Apan pag-abot sa Masaplud Sur, ang pick-up truck mihunong aron unta muliko. Apan sa kakusog sa dagan sa motorsiklo, naapikihan kini hinungdan nga milikay unta sa gisundang pick-up truck. Sa kakusog sa impact, ang motorsiklo ang mga biktima mibanda sa canter truck. Subay niini, ang kapulisan nagpahinumdum sa mga motorista ilabi na sa mga rider sa motorsiklo nga magpahinay lang. Sa base sa initial nga investigasyon na mo, reckless ani ang motor pero nagkuhan man to sila din nga mo tapang o gasto tong driver ani sa pick-up atong